Hello everyone! Good morning po sa ating lahat. So sa araw na to, may makakasama po ako. Ayan, may makakabanding po ako ngayong araw. So siya po si Baby Princess Marlene. Ayan, yung makakabanding ko po ngayon, isang bata. At sa araw na to, gusto ko po siyang turuan paano gumawa ng banig gamit lamang ang dahon ng saging. Ayan, so paano nga ba gumawa ng banig? Ayan, so siguro marami ditong nakakaalam kung paano siya gawin dahil yun po yung ginagawa natin ng kabataan natin. So ngayon, tingnan natin kung magagawa nga ba ni Baby Princess yung ituturo natin sa kanya. Yan. Yan, tara. Tingnan natin kung anong nangyari. Ano na? Ano ka dito? Na. Nakang. 2. Kining kadua. Kining kadua. Sige. Yan, nasa ibabaw. Na. Dili na po. Count ka na po. Ni. Aktaway isa. Aktaway na. Kaning kadua. Sunod na. Hindi. Hindi. Sunod. Sakto na. Kini na. 1, 2. Kini. 1, 2. Kani ko. Na. Na. Hindi count tapod. Count tapod B. 1. Look at me B. 1, 2. Stop. 1, 2. Dire na po. Ganun po. Kini. Tara. Kini. Okay, 1, 2. Kini may ko. 1, 2. Na. Dire na po sa tumoy. Sila mo kini. 1, 2. 1, 2. Kini. 1, 2. Kini may ko. Kini na po, daris tumoy. 1. Now, B. Now, B. 1, 2. Kini na po. Sige, anak. Napaparyat ka. Sunod. Sige, kini na po. Kini. Pilo. Anak. Guniti. Aris tumoy. Guniti. Na, wait lang. O niya, ang imong sunod ni mo on. Yan na. Sige, inaya. Kini na po sunod. Kini. Na. Count. 1, 2. O, kanay ko ang ikatsu. Kanang ikatsu? Sige. Sige, 1, 2. Kini ko 1, 2. Kanay ko ang kaibabaw. Tara ganina. Sige ka doon. Na. Tara ganina. Na. 1. Kini. 1. Yapit ka, yap. 1, 2. Kini na po ko Na. Very good. Pass learner. Kini na po. 1. Ay, hindi man. Yan na, ipara. 1. Hindi na po. 1, 2. Makaibaw ka kag-count ani. 1, 2. Kamao na lagi ka na. Sige, apunti ka ha. Sige. Wait lang, kuha nga ng imo ha. Ayun na, napila ka. Di na maabtan. Amigos. Hindi, ari na tapikas. Awiri dress mo. Awiran. Na. Ay, balik. Na. Awiri. Na. Ngayon, balik ko niya. Hindi mo no? Hindi mo taguan mo niya ha. Na. Diri, hindi na mo. Nilabo. Ari. 1, 2. Sige. Na, 1. Sabi, sila ko. Saan ba natin?